na ako pag ampo nga hinaot nga padalaginan siya sa Ginoo nga walay mga balatian nga mo kuan siyang lawas o ilabi na sa iyang kinabuhi nga mataas-taas pa mataasay pag yun nakapagang pag yun siya sa mataasay nga kinabuhi way mga balatian o way mga hindi na siyang lola nga kuan sad ang iyang kinabuhi nga makasupport siya sa iyang ako nga walay dili siya magmaligon siya o magmalasidon o labi na sa amang ako salamat sa inyo ha nga salamat sa inyong pag-ari bisan tinuod nga tugnaw pero pasalamat gihapon ko nga ay kabalaka ako sa salamat kape. gihapon ko nga sa kanunay na amo nag-support. Amen. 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 Sa kuman. May buntag sa tanan no. Ang akong ikawis kang Mark J. nga hinaot tagaan siya sa Ginoo taas pang katuigan na mabot siyang kinabuhi. O pagpabilin gid siya diha sa Ginoo, padayon gid siya sa pag-alagad sa Ginoo kauban ang iyang lola o tatay o mga igsoon. Amen. Mo na importante sa ato